sa mga dapit kaninyo nga unta nining tumora karon nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa kanabutangan o nakamo sa kabaskong kalagsik sa inyong mga panglawas aron may mahimo kita o magamit nato sa mga pagtibang-tibang sa mga kamaturan na kapagatod nato sa kaluwasan nga kinigitulon man sa kanamo. Padin sa mga among gitulog kaninyo, sumala lamang sa mga kasulat sa Biblia kung may mabasa man o basahon nga referensya nga gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia. O amo na lang mga pagpangmusta sa mainitong pagsunod sa tanan nga mga membro sa PBCM compound, no? Labi na sa nagakalilaing dapit kutob sa moabot nga Sibya o labi na kang brother Jerry Edkila di dapit sa Tagulon Misamis Oriental. Kumusta kanimo brad Jer? Og nining tumura karon magkapaila pa ang kauban pang mga ebanghelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga igalanong mga igsunan, inyong alagad sa kanginan, ebanghelista brother Giselle Macarayo. Nitong tumura magkapaila pang uban pang ministro. Kumusta? Kini subsid brother Rene Telebre ko nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan o gani pa ang kaubanan nga ebanghelista. Kumusta kaninyo mga kailangan o kagisunan kini usab si brother Rumi Rama Camus magapakiguban sa katawag ng tulong ng mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O karon sa pagpadayon ng paila pagkaroon uban pang ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalan ug mag-igsunan kini si brother Hermogenes Macarayo katambayayong nanihigyo na karon sa paghatod sa mga maturan nga anha kaninyo ug ninihigyo na ikauban panatong sa pagkaministro. Kumusta o maayong pagpaminaw usab kanatong tanan mga kahigalang mga kaigsunan sa gihapon kini ang inyong igsuon ebanghelista brother Juan Ramilo Mangalos may usa nga inyong kauban ining tumura. O kini atong programa mga kaigsunan live kita karon sa Facebook o masudtong usab ninyo kami via YouTube mga kaigsunan ang inyong mga buhaton na ikiin lang RPN DXKO mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Makita na ninyo ang mga programa sa pagtulungan sa PBCM. O ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa programa sa PBCM mabati ninyo nining mga sibiyahan dinhi nining sibiyahan sa DXDR Dipolog alas 12 ngadto sa launang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Nining sibiyahan sa DXMM FM sa Calamba Misamis Occidental alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon adlawng Domingo. Nining sibiyahan sa DXEG FM Radyo Sipa sa Asan Caguait Surigao del Sur duha ka hugna alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa Kabuntagon masubli kini alas 7 ngadto sa alas 8 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibiyahan sa Bay Radio 105.5 Waikurat FM sa Balingasag Misamis Oriental alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibiyahan sa Radyo Bandira sa sa Villanueva Misamis Oriental 107.3 News FM alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Mabati usab nining sibiyahan sa Radyo Ultra DXRio Cagayan de Oro City alas 10 ngadto sa alas 11 ang takna sa Kabuntagon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa Radyo Bandira Iligan alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon matag adlawng Domingo. Mabati usab sa RMN DXPR Pagadian City medya oras mga kaigsunan alaon na ngadto sa alaon na medya ang takna sa kahaponon. Kung ngadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana, i-text lang kami sa numero sa Globe 0917-811-8882. So Smart 0908-393-8768. Akong gikumusta ang igsoon sa pagtuo nga nas tinipong bansa sa Amerika nagsudong sila kanato karon via Facebook. Brother Nicky Hermias, sa igsoon Brother Miguel Hermias, Laila Harrison, kang Char Hermias o kang Charmin Gabalio nagsudong sila kanato unya at igsoon po sa pagtuo na Saudi Arabia Sister Venus Tantoy. O igsoon sa pagtuo na sa Ormoc City Brother Danny Ayeng o higala na to diya sa Bunawan siya to Negros Oriental nagapatalingog nagasudong usab Brother Romeo Di Maula. Sa tanan nga mga nagapaminaw o nagalantaw kanato sa Facebook o sa TV5 mayong pagpatalingog kaninyo karon sa pagisgot sa timay balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tumura karon mga mahal namong tigpaminaw ayong timan-an nga
Ang matag usa ka pagtulunan, ado na may baruganan kada usa, pero kung doon na may pagsingki sa katarungan kini dili pinagi sa mga kamot o pinagi sa mga tiil. Ang ato mga pagpanubag din hinini nga among pagabuhaton tungod lagi sa katarungan nga doon na malagi nagapangutana kanamo sukad pa sa sinugdana nini hangtod nga nagkasagi-sagi, nagkadako. Pero bisag nagkadako wala namo ipakibaliwala ang maong mga pangatake lugar o pagtandog sa among mga doktrina, pero amo ang gitamdan namo nga kanini ang formal nga sistema sa mga pagpamato lang sa mga nakasulat sa Biblia o dili kanamo gigamit ang mga pinulungan nga mga binastos nga mga sistema usab sa mga pagyaga-yaga kay may tuyo og kabubuton sa Dios nga kung doon na may mga walay pagtuo tungod kay adunay pagduha-duha gihatag sa Dios nga patuhon gatong mga nagduha-duha o kaluy-an pod sakmiton sila gikan sa kalayo. O gani man pinasikad niya na gitandog ni Mitchell Bendilio sa 70 Adventist dere sa Tipulog sa DXDR, no? RMN DXDR alas city ngadto sa alas 8 sa kagabion. Unya lagi sa amodang pagpamatuod mga langit ng lamdag sa kinabuhi daw may pay aninipot daw gani kuno kanamo kay napay may pay aninipot kay sa kanamo kay ang aninipot napay lamdag. Atong ipabati kung ano sab nga gitawag kining atong programa officially nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi Brad Ronnie, pati pa titulo na to sa program ilang-ilangtan atong pamation Brad Ronnie. Okay, ato ipabati, Reverend, mga minahal nga tigpaminaw, ang pahayag meaning pastor sa Sabadista nga nanukad din sa Dipulog, o basing tingala mo nga nga amo ningi tuki tungod kay niya man ta sa tinubagay sa isyu kay sila mo angkon nga sila nas kamaturan unya i-counter po namo ila pong gisupat ang among imong presentasyon. So anita sa iyang pahayag kay bisan pa diha sa uluhan sa among titulo sa among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi iyang gi kaygon ta nga murag daba sa mga ingtag tiya ba kaniya o pagyubit bagid kaning iyang sistema nga matud pa niya may tang aninipot kay napay kasanad kay sa among programa nga gitawag mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Atong paminawan mga minahagotig paminaw. Dili mangundang nanang pagtulunana. Nga nara ba kay langit ng lamdag? Kaya tala lamdaga. May tayo aninipot kaya napay makitang kahayag. Ha? Okay, Reb, tipik sa iyang pamahayag, mahitungod sa atong uluhan sa programa nga mga langit ng lamdag sa kinabuhi, matupad, perting lamdaga, pero may pa kunong aninipot, kinapay kahayag. Ang bot niyang ipasabot nga og dili lugar kibali mo undang dinhin ining pagtulunan na bot niyang ipasabot nga ipapaundang gyud katong mga naana na ang mga nakasabot di magina mundang hain ang priba nga gigamit nato kung do na may nagduha-duha pa ato yung gipamutuod og ato gyud pod nga interes nga pagaluwason sila Brad Romy sumala sa Biblia. O dinhi Reverend nakasuwat sa Judas ang kapitulo 1 bersikulo 22 nag-ingon dinhi Angtod sa hangtod sa 23. Nagaingon, "O patuha ninyo ang uban nga nagaduwa-duwa. Luwasan ninyo ang uban. Pinaagi sa pagsakmit kanila gikan sa kalayo. Ang uban kakaluoy ninyo dinuyugan sa kahadlok nga pagadumta ninyo bisan pa ang biste nga nabuling sa unod." Kumao, klaro kaayo mga mahal namong tigpaminaw nga kung doon na may nagduha-duha, patuha ninyo daw ang uban nga mga nagaduha-duha og matod pa sa Biblia, luwasan ninyo ang uban pinagi sa pagsakbit kanila gikan sa kalayo.
ang uban kaloy ninyo dinuyugan sa kadlok nga pagadumtan ninyo bisan pa ang bisti nga nabuling sa unod. Karon, sakmito nato sila gikan sa kalayo. Sa Biblia, Brad, makarayo. Unsa pa ang kalayo? Dito sakmito nato sila tod kay adunay mga pagduha-duha, patuho nato. Unsa ba ang kalayo nga gisgutan sa Biblia? Dini atong pagabasahon sa nakasulat sa basahon sa Santiago, ang atong pagabasahon ug unsa kining kalayo nga diha pagaluwason nato ang mga Katawhan nangadala na. nga nagduha-duha. Dinhi atong mabasa sa nakasulat sa Santiago kapitulo ang atong mabasa kapitulo 3 bersikulo 5 hangtod bersikulo 6 ang atong pagabasahon. Maingon man usab ni ana ang dila mao'y usa ka gamayng bahin sa lawas o ginapanghambog diini ang mga dagkong butang pagkadako sa lasang nga nasunog sa usa ka gamayng kalayo. O ang dila may usa ka kalayo sa mga bahin sa atong lawas, ang dila may usa ka dautan nga kalibutan nga nagahugaw sa tibuok lawas, nagaduslit sa ligid sa kinaiyahan o nga sa iyang kaugalingon siya dinuslitan sa kalayo sa inferno. Busa kung nasa daing kalayo nga diha nato day luwason ang mga nangadala na ngadto sa kalayo, diha diay sa giingog. Dila kay ang dila giingon sa Biblia nga kalayo nga magasunog. Okay. Nakita nato nga ang dila di ay ginapanghambog nini matud pa maingon usab niya na ang dila mo isa kagawang bahin sa lawas o ginapanghambog nini ang dagkong mga butang pagkadako daw sa usa ka lasang nga masunog sa maong kalayo. Kung maghisgot ta Brad Ronig, lasang nga masunog pinagi sa kalayo kay musulti di ay gamiton ang dila. Busa kinanglan nga patuhon ang uban nga nagaduha-duha, sakmiton sila gikan sa kalayo kay naday namulong nga nagapanghambog matod pa sa nakasulat sa Biblia. Hayon maghisgotang lasang nga masunog dining kalayuha. Literal ba nga lasang? Dili literal nga lasang bibilan kun dili tao ang gihulagway niya ng lasang kay sa pagpahayag sa Biblia kini nagahimo man sa pag-awit. So kabalutan nga ang tao ra man gid mahimo og pag-awit. Dinhi sa nakasulat sa pagpahayag sa Biblia dinhi sa Isaias sa iyang kapitulo 55 bersikulo 12 gingon kini sa pagpahayag kay kamo manggula uban ang kalipay og pagamanduan uban sa pakigdait ang mga bungtod ang mga bukid ug mga bungtod muhunat sa pag-awit sa imong atubangan ug ang tanang kakahuyan sa kapatagan mo pagakpak sa ilang mga kamot. Paghisgot og lasang, masunog ang lasang sa kalayo, kanang lasang mo kana ang gitawag og naa diha ang dapit sa parte sa mga kahoy, mga malamong tigpaminaw. Pero ang kahoy nga gipasabot sa nakasulat sa Biblia mo pagakpak sa ilang mga kamot. May kamot day na. Tungod kay sa nakapayag sa Biblia, kung literal nga kahoy o lasang, dili man na, wala man ay kamot. Kay kanang lasang, naaman diha ang mga ginatawag o kakahoyan. O ang dugang pagpahayag niya na sumala sa nakasulat sa Biblia sa Isaias 44 versikulo 23 nagingon. Panag-awit o kamong mga langit, ay siyo ba naghimo nini? Panagsinggit kamong mga ubos sa mga dapit sa yuta, pumunat sa pag-awit kamong mga bukid o lasang. O ang tagsa-tagsa kakahoy nga anaan nini, kay siyo ba naglukat kang Jacob o maghimaya sa iyang kaugalingon diha sa Israel. Kung mao nakita nato sa nakapahayag sa Biblia nga ang lasang nga masunog pinagi sa kalayo nga dila kay nidawat ay sila sa mga pagpanghambog niya na. O ang pagdawat sa mga katawhan nga gipakasamag lasang nga masunog sila ni anang dilaan, ni anang kalayuha kay ilang gituhan ang maong dila nga naglitok niya na. O ang maong dila nga naglitok niya na, ingon pa sa Jeremias, 7:8, kamajis na giyon. Anya karon, kamo na nagsalig sa baka ko mga pulong, nga walay kapuslanan. Ug unya mo ani og motindog sa akong atubangan, sulod nining balayang nga ginatawag sa akong ngalan, ug magaingon, kita giluwas na
aron kamo managbuhat ining tanan nga mga dulumtanan. Kung mao, nagsalig di ay sa mga bakakong pulong, mutindog daw, atubangan sa Dios, sulod daw niya anang balaya, nga gitawag kuno sa ngalan, ingon magbalay sa Dios. Og diha niya na, magaingon nga luwas na, pero nang hambog sila sa tanan ni ana nga mga dulumtanan tungod kay ngano, na naaman sila sa pagkabakakon. Nakaron, niya kita sa gisgutan nga gitandog ang atong ipakita nga programa tulumanon mga langitnong lamdag sa kinabuhi. Ngano ba nga kita nagdala sa mga langitnong lamdag sa kinabuhi, mga mahal lamong tigpaminaw o kami nagdala niya na. Kaya dunay mga dili yutan-on nga among ilamdag kaninyo, mga langitnong lamdag sa kinabuhi o walay lain nga mudala niya na maulamang ang mga katawhan sa Dios. Hayon ang puriba sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rene. Anya Reverend sumala din sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 14. Mateo Kapitulo 5. Versikulo 14. Angtod sa 16, paling pagbasa, Brad Rene. Anya ang gingon. Kamu mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang syudad nga mahimutang sa ibabaw sa bungtod, dili gayud may salipdan. Ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundili sa ibabaw sa tungtunganan, o kini magaywag kanilang tanan nga ana sa sulod sa balay. Pasigaan ninyo ang inyong kahayag sa atubangan sa mga tao aron makita nila ang inyong mga maayong buhat ug daygo nila ang inyong amahan nga nasa langit. Kung mao, gipakita sa Biblia nga basta mga katawhan sa Dios gihatagan o gisaligan nga kamo maong kahayag alang sa kalibutan. Ang siyudad daw nga nahimutang nga nasa ibabaw sa bungtod, dili gyud daw na mahisalipdan. Og matod pa, ang mga tao dili usab magdagkot og suga aron ibutang kini sa ilalom sa gantangan, kundi sa ibabaw sa tungtunganan. Ug kini magaiwag kanilang tanan nga nasa sulod sa balay. Kay nagingon, pasigaan ninyo ang inyong kayag sa atubangan sa mga tao. Kinahanglan gid ay nga dunay pagpasiga kay ang gihatagag katungod ang mga katawhan sa Dios. Di kung magpasabot kami, wala may laing gamiton ang pagpasabot ang kasulatan. Kanibisan pa sa mga Seventh-day Adventist, admitado sila nga ang mga katawhan sa Dios sangunan o gisaligan yun nga ang ilang baruganan magbasig yun sa kasulatan. Kini among gidawat kay mao sab kini ang among prinsipyo. Hain ang Priba Brad Macarayo. Atong basahon ning gitawag ang kadaugan sa gugma ni Ellen G. White. Diri sa pahina 491 giingon, apan ang Ginoo may mga tao sa yuta nga magahupot sa Biblia, ug ang Biblia lamang katong mga tao lugar sa Dios nga naghupot sa Biblia ingon nga sulundan sa tanang pagtulunan ug ang pasikaranan sa tanang pag-usab. Busa ang katawhan sa Dios base sa prinsipyo sa mga Seventh-day Adventist Church, labi na nilang basaw na gitawag kadaugan sa gugma ni Mrs. White, giingon nga ang katawhan sa Dios naghupot sa Biblia ug ang Biblia lamang maoy sulundan sa tanang pagtulunan ug pasikaranan sa mga katawhan sa Dios, labi nag maghisgot sa doktrina. Okay. Klaro nga naa dinhi nagisgot nga og pasikaranan sa tanang pag-usab. Kung doon na diay usbon sa Dios, dili kita may mag-usab-usab. Dios mismo, pero basahon sa mga nakasulat sa Biblia. Mao nga naghisgot ang Biblia nga kamo maong kahayag alang sa kalibutan. Hain bang gipasabot nga kalibutan, Brad Gistrel, nga kini mao ang hatagan og paghatag og kahayag sumala sa nakasulat sa Biblia. Niya itong basahon Reverend sa nakasulat sa Juan Kapitulo 7, versikulo 7 gingon. Ang kalibutan dili magadumot kaninyo, apan kini nagadumot kanako.
kay gipanghimatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat niini. Kung mao, pag naghisgot nga kamo mao ang kayag alang sa kalibutan, mga mahal nga kaigsunan, mga tigpaminaw, nakita nato nga ang kalibutan nga gisgutan dire matud pa ni Kristo. Ang kalibutan dili makadumot kaninyo. Apan kini nagadumot kanako kay gipanghimatud-an ko man kini nga dautan ang mga buhat nini. Ang kalibutan nga mubuhat og dautan dili di ang atong gipuy-an. Mga tao di kini ang gipasabot nga kalibutan. Lamang nabahin nga kung magbuhat og dautan mo nang gingon ni Kristo sa iyang kapanahonan nga kadtong nahimong kontra niya matud pa ang kalibutan gingnan niya ang iyang matunonan nagdumot kaninyo kay kini nagdumot man kanako kay gipanghimatud-an ko man nga dautan ang ilang mga buhat. Sa ato pa nabahin man ang tao nga mubuhat sa mayo, mubuhat sa dautan, pagka maayo ang gibuhat, maayo nga kalibutan o dautan ang gibuhat, ato pa dautan nga kalibutan. Mao nga kung hayagan nato, tamo mao ang kahayag alang sa kalibutan, ang mga katawan di ay sa Dios may mohatag og paglamdag. Nakaron. Unsa ba kining gisgutan nga kahayag, kahulugan sa gitawag og kahayag, Brad Ronnie, sumala sa mga nakasulat sa Biblia? Ang kahayag, Reverend, gihubad sa Biblia nga kinumawang kamaturan. Kahayag ni Pablo, mga kaigsunan, akong basahon din sa Episo, Kapitulo 5, versikulo 8, ngadto sa 9, gingon, kay bisang tuod kangit-ngit kamo kaniadto, karon kahayag na kamo tungod sa Ginoo, paghawi kamo ingon nga mga tao nga may kahayag. Kay ang bunga sa kahayag, Sa ato pa kanang bunga, unod o resulta. makita diya sa tanang maayo og matarong og matuod. Kung mao, matinaw nga ang bunga sa kahayag, unod lugar, makita na diya sa tanang maayo, matarong og mato. Di ang kahulugan sa kahayag, kamaturan. Muna nga, paghisgot sa among programa, mga langit nung lamdag sa kinabuhi, dili yutan-on nga lamdag. Mga pagtulunan di ay nga angay natong masayran. Busa, ang katawan sa Dios gibutang sila ingon nga kahayag. Og unsa ba ang sugo sa Biblia sa mga katawan sa Dios pag maghisgot og kahayag, Brad Makarayo? Unsay gipahayag? O bitaw nga giingon Santiago ganiya 3:5-6 nga giingon nga luwason ang katong mga nadala na ngadto sa kamatayon unya ang kanang giingon diha sa 3 versikulo 5-6 dila di kay nagapanghambog sa mga butang. Katong gisgutan sa Judas 1:22-23. 23. Busa, mao nang giingon nga ang purpose sa Dios ngano nga ang tao giingon dahil sa pagpahayag dayon nga kinahanglan nga tao malamdagan tungod kay tuyo sa Dios nga ang katong anaa sa kangit-ngit managpamalito sila ngadto sa kahayag. Diri ato mabasa sa nakasulat sa Biblia sa Buhat Kapitulo 26, 17-18 nga giingon nga magapalingkawas ako kanimo gikan sa mga tao ug sa mga hintil kan kinsa padtuon ko ikaw. Ang purpose aron sa pagpabuka sa ilang mga mata aron sila managpamali gikan sa kangit-ngit gikan lugar sa dili kamatuoran ngadto sa kahayag o gikan sa kagamhanan ni Satanas katong kangit-ngit ngadto sa Dios katong kahayag lugar aron mapasaylo ang ilang mga sala o madawat nila ang ilang bahin diha sa mga nangahimong balaan pinagi sa pagsalig kanako. Busa gihatag sa nakasulat sa Biblia nga ang mga alagad sa Dios mao gigamit nga kasangkapan nga para pagpalingkawas sa mga tao nga nasa kangit-ngit sa kagamhanan daw to ni Satanas aron moadto sila sa kahayag nga ang kayag kagamhanan sa Dios. Kay ang gusto sa Dios pag nakakupot kag kamatuoran nga gingog kahayag na ka. Gingon sa Lucas Kapitulo 8 versikulo 16 kini ang atong mabasa og inyong patalingugan. Nagingon dinhi. Walay tao nga tapos makadagkot sa suga ya kining pagatakloban og tadyaw o ibutang ilalom sa katre, inuno ay gabutang niya kini ibabaw sa tungtunganan aron nga sila nga managsulod makakita sa kahayag. Klaro nga gitin-aw sa Biblia nga kung ikaw tao nakadagkot ka na sa suga, di ang suga mao may modalag lamdag. Dili daw na nimo takloban og tadyaw. Yan saan pagkakita na sa maong kahayag. Dili po nimo ibutang
sa ilalom sa katre. O, tanaw ha, nga imong gitaguan. Kung dili, ibutang nimo kini sa ibabaw sa tungtunganan para nga sila nga man nagsulod, makakita sa kahayag. Nga naman, kay ikaw may nagbanwag, o giingon man kamo mao ang kahayag sa gisgutan sa kalibutan. Nakaron ang atong susihon, unsa ba ang kahayag? Kamatuoran. Dugang payag alang sa ikaunsa kining kahayag, busa pag-ingog kahayag, lamdag ka na. Mga langit nung lamdag o mga kahayag sa kinabuhi. Hain bang gisgutan nga mga kahayag nga angay ilamdag sa mga katawhan nga nagduha-duha patuhon aron sila luwason kay nada sila sa sakmiton sila pinagi sa kalayo nga tungod kay nakatuo sila sa kalayo nga maong dila ug ang dila ng hambog pinagi niya na nga nagsulti sa kaluwasan pero di ay sa luyo sa atong nakita sa Biblia daghang mga lasang nga nasunog sa kalayo nga dila nga ang lasang gipasabot mao kanang mga tao nga may mga kamot nga mo pagakpak sila sa ilang kamot kay nagtuo sila sa ilang pagpagakpak sa ilang kamot sa pag-awit nila nga ang ilang gidalayg nahusto na sila sa mga pagtulon busa gusto sa Dios nga patuhon og luwason kadto sila. Unsa ba ang dugang pagpayag sa gamiton nga paglamdag sumala sa nakasulat sa Biblia, Brother Rene? Anya, Reverend, dinhi sa Salmo, Kapitulo 119, versikulo 105 ang gingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil o kahayag sa akong alagyanan. Kung mao, ang pulong di ay nga maoy gamiton sa mga katawhan sa Dios, mao na ang nakapahimong lamparahan o nakapahimong kahayag sa agianan niya tong angay nga tao nga musubay sa dalan nga makapagluwas sa tao. Mo kini ang gamiton di ang pulong isip lamparahan o kahayag. Unya kini nga pulong kinsay magtudlo nining pulong o lamdag o kahayag sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Gisrel. Lain-lain Reverend kung dili ang Dios. Diri atong mabasa sa nakasulat sa Hub siyang kapitulo 11 bersikulo 6 gingon. Ug nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam kay kaniya sa pagkamasinabtanon sinabuton walay makatupong busa hibaluin nga ang Dios nagapaningil sa labing yutay sa silot nga angay sa imong kasalanan. Balikan ta pagbasa mga mahal nga tigpaminaw para pagklaro no. Og nga tudluan kaniya sa mga tinago sa kaalam dili kalamlam ha. Kay kaniya sa pagkamasinabuton walay makatupong. Busa hibaluin nga ang Dios nagapaningil sa labing yutay kay sa silot nga angay sa imong kasalanan. Tudluan data sa tinago nga kaalam. Nga katong kaalam mo katong gibasa kaganina ang Salmo kapitulo 119 bersikulo 105 nga ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil o kayag sa akong mga alagyanan. Di kana diang pulong mao kana ang kaalam nga ihatag itudlo sa Dios. Pero unsa kining matanga sa kaalam sumala sa nakasulat sa Biblia, Brad Rone, kini ba kaalam nga yutanon o kaalam nga gikan sa kahitasan? Kaalam kana nga gikan sa kahitasan Reverend sa ato gikan sa Dios kini nga kaalam. Sa Santiago kapitulo 3 bersikulo 17 ngadto sa 18 ang akong pagbasa, apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan putli o nasa tanan. Unya makigdaiton kining kaalam gikan sa kahitasan, malumo, mamatig katarungan, puno sa kaluoy ug sa mga maayong binuhatan, walay pagduha-duha o pagminaot. Ug diha sa pagdinaitay ang inani nga pagkamatarong igapuga sa mga tao nga nagabuhat sa pakigdait. Muna ang tumong ano nga giingon ang among official name sa program nga mga langit nung lamdag sa kinabuhi. Kay mga pulong sa Dios nga nakasulat sa Biblia
may gamito na mong pasikaranan og dili kami mamati og katarungan og anaa po'y kaluoy naa kami niana. Walay pagduha-duha daw ng kaalam nga gikan sa kahitasan ug walay pagminaot. Dili ba nga agas lang magsulti-sultig pamatuod nga manubra moabot na sa parehas bang Mitchell Bendilio. Kung kamo na'y katumanan ani nga molamdag kay maayo pa man ka ang aninipot kay doon na pa'y lamdag kay sa amo. Na nga naman nga nagbuhat man ka pagsultig, mga binastos, mga pagbugal-bugal, nga maingon nga ang among magtutudlo daw, amo lang i-remind nga gibulad kuno namo, giasin kuno na namo. Kung wala tay pagtuo, madala ba nato? Kung pananglitan na sayop mi, nagtuo ming bakakon mo, di na pamatud-an, kay nagsulti kag di mao. Unya matod pa sa Biblia ang modala sa maayong binuhatan katumang nagdalag kaalam gikan sa kahitasan mo na ilamdag ingon niya na day ang matang sa klase mo ug mo lamdag aninipot mo may pamangkang aninipot na mo na ang giingon sa Biblia sa gibasa ni Bradone Santiago 3:17-18 kung balikan nato apan ang kaalam nga gikan sa kahitasan muning kaalam nga giingog mga langit nung lamdag sa kinibuhi kay mo may ilamdag ang mga pulong sa Dios putli ona sa tanan. Unya makigdaiton, malumo daw, mamati sa katarungan, puno sa kaluoy, sa mga maayong binuhatan, naagi na. Walay pagduha-duha o pagminaot. O diya sa pagdinaitay, ang inani nga pagkamatarong, kay kanang matarong, mo man na ang nakita ang maayong binuhatan, walay pagduha-duha o pagminaot. Ang inani daw sa pagkamatarong, igapugas, kinsa ang mga pugas, sa mga tao nga nagabuhat sa pakigdait. Ang mupugas niya na, ang mga tao nga nagdala sa pakigdait, sumala sa nakasulat sa Biblia, pero matang sa pakigdait nga nagdala kanang mga tawana sa mga langitong lamdag sa kinabi-berdrumi. Unsang matanga sa pakigdait ang ilang ipugas nga maani sa tao kung buhato na kada nila. Dinhiribirin na itong pagbabasahon sa nasulat sa Roma sa iyang kapitulo 14, versikulo 17 nagingon. Kaya ang gingharian sa Dios dili kalanon o dili ilimnon, kung dili pagpakamatarong o pakigdait o kalipay diya sa Espiritu Santo. Busa sa nakasulat sa Biblia, kay ang inani sa pagkamatarong igapugas sa mga tao nga nagadala sa pakigdait. Wow. May mga tao nga magpugas sila niya na anihon nimo ka ng ilang gipugas kay sila nga mga tao nagdala sa pakigdait. Hayon ang matanga sa pakigdait sa gibasa sa 14:17 sa Roma. Kay ang gingharian sa Dios dili kalanon o ilimnon o dili pagkamatarong o pakigdait o kalipay. Asa na sila nagdala sa pakigdait o kalipay? Diya sa Espiritu Santo. Sa Espiritu Santo na diay. Kinsa ba ang modala sa pakigdait nga kini gipugas sa mga tao, nga kini anihon ay nagdala sila sa mga kahayag, mga langitnong lamdag gikan sa kahitasan nga mga kaalam dili yutan-on sumala sa Biblia, brethren eh. Wala laing modala sa maayong balita na tungod sa Espiritu Santo. Sa pakigdait, Sa pagdait, kita nga mga ministro sa pagtulungan ng PBCM ug kana gitagnan ang daan sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 ang gingon o kanila gipadayag nga dili sa ilang kagalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tawo nga nagawali sa mayong balita pinagi sa Espiritu Santo nga pinadalagikan sa langit mga butang nga nini ang mga manunda nangandoy sa pagsudong. busa klaro nga kung dunay mga tao nga nagpugas sa pakigdait diha sa pakigdait nga mao ang maani nato pakigdait din sa Espiritu Santo nga diha na kita malipay. Mga tao nga nagwali sa mayong balita sa Espiritu Santo. Kini ang among gidala sa pagpatuo mga kaigsunan, mga mahal nga tigpaminaw ni atong mga nagaduha-duha. Pero sa paggamit namo gibasa namo sa kasulatan. Bisan pa kung balikan nato ang gitawag og ang kadaugan sa gugma, sinulat ni Ellen Goldwhite nga basahon. Sila mismo nasayon o kami usab nasayon
nga matod pa sa pahina 491. Apan ang Ginoo may mga tao sa yuta nga magahupot sa Biblia ug ang Biblia lamang ingon nga sulundan sa tanang pagtulunan o ang pasikaranan sa tanang pag-usab. Kung dunay giusab, dili ta pwedeng mag-usab-usab kung walay pasikaranan sa Biblia nga wala iusab. Mao kanang atong tiban-an. Karon, kay pakigdait naman sa Espiritu Santo. Muni nga daghang nasilag sa atong mga pagpamatuod, pero way kaso niya na kung masilag man ta, makig-alkontra ta, basaha ang Biblia, dili sa mga pamisti o postura sa mga katawhan. Kay hibalo ra ba mi aning katbang namong si Adventist sa una pang panahon, labi-labi pati pa niktay sa among magtutudlo, atakihon lagi. Na mo man nang natingala ta, mag-ingon ra ba sila sa ilang basahan nga sila kuno mo'y nagdala sa hatsa sa kamaturan, manghatsaay din sila. Ambot lang hatsaa og maibang pagkabaid, habol man tena. Unya diin pud na namudyot nga hatsa, nabay mabasa sa Biblia nga hatsa, pero og bulak-bulak manggaling na kay giingon ta nga nakaambit sa mga magbabalak na tugutan ta nga naa kanila ang hatsa sa kamaturan. Baya naman og hatsa na nga way baid unya giingog kamaturan pero hatsa di na sa kabakakan. Nakaron. Nganong dili man pakigdait sa balita sa mensahe sa wali nga Kristo mga malamong tigpaminaw? Nganong pakigdait naman sa balita sa Espiritu ang gidala sa mga ministro sa PBCM? Ato sang susiyon Brad Macarayo kung nabay gipakita ang Biblia nga pakigdait diha sa atong Ginoong Hesukristo nga pagmantala para atong itagad atong bahinon sa pagpamatod kung ngano nga naamat kita sa pakigdait na sa kalipay sa Espiritu Santo nga pagwali nganong dili na sa pakigdait sa balita diha sa kang Kristo. Ato sang basahon Brad Macarayo. Tungod sa panahon sa atong Ginoong Kristo, katong maayong balita bahin kang Kristo gitawag tog pakigdait. Unsay puriba? Ni atong basahon kini Biblia ang Katoliko nga may imprimatur ni Julio Cardinal Rosales iparusahan sa pagsulat sa Scholar sa Biblia ang Katoliko Protestante diri sa buhat kapitulo 10 bersikulo 34 ug 36. Si Pedro miingon, karon na ila ko nga ang Dios walay pinalabi. Ang nahadlok kaniya og nagbuhat sa matarong iyang dawaton og walay pagsapayan sa bulok siyang pani. Nasayod kamo nga gipadala niya ngadto sa katawhan sa Israel ang mensahe sa maayong balita sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo nga mao ang Ginoo sa tanan. Busa sa panahon sa atong Ginoo Kristo do na di ay pakigdait nga gidala sa mga apostoles, pakigdait sa maayong balita pinaagi kang Kristo. Giingon pakigdait sa maayong balita sa mensahe nga Kristo. Di sa ato pa katong mga nagduha-duha mingon, nabasa nga pakigdait sa balita may tungod sa Espiritu Santo, napoy pakigdait sa balita may tungod kang Hesukristo nga mensahe. Morning atong susiyon Brad Macarayo kay pabor naman nimo ang Biblia. Ngano man nga ang maani sa tao nga nagpugas sa pakigdait, ang pakigdait man sa balita may tungod na sa Espiritu Santo. Nganong dili naman ang gidala nato nga pakigdait sa maayong balita may tungod sa mensahe kang Kristo? Kay mao ra ba ni gikasilagan sa uban nga pagtulunan nga nakipag-alkontra sa doktrina sa pagtulon ng PBC? Di lang masakit ang uban, mabitaw nga gitaytulan ng among programa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Tungod kay mismo pagani, bisag pa ni SDA labaw na. Ngano man una si Mitchell Bindilio, inyong basahon no kadaugas gugma. Unya kay sumbanan man kuno sa pag-usab kuno sa Dios kuno sa gustong usbon. Na ang pakigdait sa una dito kang Kristo, nag-usbon sa Dios dito na po Espiritu Santo, nangano na yun anak man na. Tungod kay kadtong mensahe sa pakigdait sa maayong balita may tungod kang Kristo, kadtong mensahe adi sa pakigdait dili to pabilinan. Oo. Nga sakto tong imong gingon nga sila ra mismo sa ilang basahon nga kung doon na day usbon sa Dios nga mabasa sa Biblia kay kung atong balikan tong ang kadaugan sa gugma sa di pa nimo basahon ang pahina 491 sinulat ni Ellen Goldwhite. Ingon ini mo nakasulat apan ang Ginoo may mga tao sa yuta nga magahupot sa Biblia ug ang Biblia lamang ingon nga sulundan sa tanang pagtulunan o pasikaranan sa tanang pag-usab.
Pero sila wagid kausab na basahon ra mo na sumban na Biblia. Kasi karanan sa pag-usab. Nera, gingat pagpayag o niya unsay dangatan ngano man nga mailusot ang pakigdait sa Espiritu Santo dadon sa mga taong nagwali sa Espiritu Santo nga kami katumanan. Hebreo 6:1 Bibliang Katoliko. Busa magpadayon kita diha sa hingkod nga pagtulunan ug dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon o katong pakigdait di ay maayong balita pinaagi kang Kristo. Mensahe di ay na nga Kristohanon. Unya giingon ni Pablo, dili pabilinan. Kay dili pabilinan mga mahal nga tigpaminaw kay nagpahayag nga sa tugon pa lang gibasa ni Brad Macrayo matinaw magpadayon kita diya sa hingkod nga pagtulunan. Doon na padayon og dili ta magpabilin sa unang ang sa mensahe nga Kristohanon. Nganong dili pa man to pabilinan Brad Macrayo katong sistema sa mensahe nga Kristohanon kay pabor naman nimo ang Bibliang Katoliko nga may pagtambayon sa mga Protestante ug Katolikong eskolar sa Biblia nga may imprimatur Julio Cardinal Rosales. Lisod mapodog ato ni karon nga hatagag pagtubag karon ato mahulog private interpretation. Ano may inaw ra ba Bindilyo karon nang ila ra ba kuno diha ang ila kuno nar sa pasikararan Biblia gid ang huptan kuno sa katawhan sa Dios na si Pablo may nagsulti ani si Pablo motubag sa iyang gisulat kung unsa nang mensahe nga Kristohanon nga dili pabilinan. Dili sila magtubag. Dili sila motubag kung kinis Bindilyo binotbot man atong basahon ngano na yung kung magbinotbot tanawon ta lang paabot sa mo gawas kung magbinotbot ni giingon pagpayag nganong dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon kay ang rason ni Pablo dili hingpit og kanay mawala naa sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10 Bibliang Katoliko ang akong pagabasahon mao lang gyapon nga Biblia giingon kay atong kaalam og dinasig nga mga mensahe dili hingpit. Apan kon ang hingpit moabot na katong dili hingpit mawala ngano din giingon sa Hebreo 6:1 nga dili pabilinan ang mensaheng Kristohanon pakigdait sa maayong balita sa mensahe nga Kristohanon kay ang rason ni Pablo mawala man gud na gumikan kay mawala mo nang niingon siya sa pagsulat niya nga dili pabilinan kay di man hingpit mawala man na mao na giingon ni apostol nga si Pablo mao na rason nga ang mensahe ng Kristohanon sa pakigdait katoy dili pabilinan kay mawala og dili pahingpit. Karon dili pa to mao ang kahingpitan. Giyon sa nila pagpadet katong mensahe may tungod sa giingon nga dili pa mao ang kahingpitan mensahe nga Kristohanon. Giyon sa nila pagpadet si Pablo man gyud mo nagpasabot ato na lang gyud sundan ang rason Pablo. Unsa gyud na ang iyang gipasabot nga mensaheng Kristohanon nga dili hingpit og kanay mawala og dili pabilinan. Dilis Bindilyo kay magbinotbot man ngano na yung kung magbinotbot amo gawas ba ni karon. Giingon unsa nang mensaheng Kristohanon nga dili hingpit mawala. Roma 10:17 Bibliang Katoliko lang gyapon bus ang pagto nagikan sa pagpamati sa mensahe ug ang mensahe nagikan sa pagwali kang Kristo. Ang kanang mensaheng Kristohanon nga matod pa ni Pablo nga dili pabilinan mao ra man ang pakigdait mensahe sa pakigdait pinaagi kang Hesukristo mao na ang pagwali sa balita sa atong Ginoong Hesukristo sa pagwali mahitungod kang Kristo ngano na ingon ko kun adto ni Bindilyo may patubagon magbinotbot mo ingon masag padayon pero si Apostol Pablo nag-ingon nga ang mensahe nga Kristohanon nga mao ang pagwali sa balita nga Kristo dili pabilinan kay kanay mawala o kanay dili hingpit o kay hingpit mawala na pagka mawala dili pabilinan pero si Kinis Bindilyo ang nagpabilin wa katangtang wa kausab basahon ra nag-usab pero ang mga sinulat sa Biblia wa gyud si Bindilyo kapasar nakaron nining mga bahina mo ni ang balaan nga rason namo mga mahal namong tigpaminaw kung ano nga na kami sa pakigait sa balita sa pagwali sa Espiritu Santo pero nag-ingon malagi nga patuhan ninyo ang mga nagaduha-duha dili ikalimot kay og sa testigos pas korte kung doon ay sumbong kinahanglan mo gyud nga magdala og testigos duha ngadto sa tulo pero Brad Ronnie unsay malig-ong priba nga kining gibasa ni Brad Macrayo sa anang Korinto 13:9 nga mensahe sa balita nga Kristo nga giingon ganig dili pahingpit kay gituyo gipahibalodaan kay og hingpiton wala na ikapuli kay aduna de puli unsay priba nga kini nga gisgutan bisan pag adto ibalhin nato sa laing pinulungan mao gyud pasabot perdone. Okay, atong patistigusan og laing bersyon sa Biblia mga kaigsunan kay sa prinsipyo ni mga Sabadista sila sa ilang basahon nga Steps to Christ ang dalan payon kang Kristo pahina 123
ang kasulatan itandi man sa laing kasulatan basta anita sa pagdugang sa pagpalig-on nga ang wali nga Kristo mga kaigsunan mawala gina dili na amo buot-buot aritas Bibliang Katoliko nga hiligaynon. Unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 og 10 gingon ni Pablo. Kay ang aton ihibalo kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Di man anta nagisgot og pulong sang Dios ilang giwali pero dili hingpit og magataliwan sa ato pa mawala sa atong pinulungan. Matod pa ginbugay sa aton, gihatag kuno kanila, pero dili pa kadtumao ang Kahimpitan. himpitan. Mawala to magataliwan inag-abot sa hingpit. So siyo na to unsa tong pulong sang Dios nga ilang giwali pero gisplikar Pablo dili hingpit ug mawala. Roma kapitulo 10 bersikulo 17 Bibliang Katoliko gyapon nga hiligaynon mga kaigsunan. Gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning giingon ni Pablo sa Corinto dili hingpit og katoy mawala nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. O, di klaro nga ang pagwali kang Kristo dili pa di ay tumaong kahigpitan. Namo na sa pagtudlo namo sa among magtutudlo, wa may kaso dia dili may motuo. Inyo man ang katungod, pero ang problema sa pagtudlo namo sa katumanan ug pagbase sa Biblia, ang Biblia ay namakak nga pulihan aduna pay mopuli sa wali nga Hesukristo, di ba? Wala magbakak. Kung wala magbakak di nagsulti mistinod. Pag nagtudlo mi katumanan dito naman hinon nasayop. Pero ang Biblia biya may timan-an pag magsugod kag error o kasaypanan, musangko gi ka sa kasaypanan dili kay nagsulti kag tinuot, musangko kas bakak. O magsulti kas bakak, musangko kas tinuod, di man ingon ana. O magsulti kag bakak, musangko gi kag bakak. O magsulti kag tinuod, sangko po kas tinuod. Niyang priba nini sa nakasulat sa Ecclesiastes 10:13 nagingon. Ang sinugdan sa mga pulong sa iyang mga mga binuang man. Kung sa sinugdan kuno sa mga pulong sa iyang mga binuang man, unsay resulta na gusto na dayon sa katapusan. O ang katapusan sa iyang pagkasulti, sa iyang pakigsulti, malimbungon nga kabuangan. Mutapos di ay sa nilimbong. Tinunto man ang iyang gibuhat sa pagsulti, binuang man, musangko gina nga dili tinarong. Ingon niya na, kung nagsulti mig kamaturan sa nakasulat sa Biblia, lain naman ang pag-expect o ang pagtrato sa mga tao, pagtulos katumanan, niya sila, bakak mini na. Walay question kay dili man nagpasabot basta kamaturan, tuhan na lang. Pag ingon ni Kristo sa 14:6 sa Juan, nga kung maong dalan ang kamaturan, ang pangutana, gilansang si Kristo sa krus o wala? Nalansang. Kisay naglansang, katong magtotoo, kuyaw po, ang magtotoo mo, muunay hinon sa gituhan, nga mao hinon ang ilansang, unya ang dili magtotoo, dili na hinon man langsang. Klaro, nga ang naglansang, katong dili mo to, nagpasabot di ay, nga ang kamaturan, tanan pa di mo to, dili, tanan, di ay mo to. Sama usab nining among panahon karon. Naboy no, mo nang gitawag og mga langitnong lamdag sa kinabuhi ang among gipahayag kaninyo. Unsay dugang pahayag nga sa Biblia, Brother Carayo? Ang giingon ni Bindilyo, literalon, paninglan tawa, ari nipot kami hayag, wala ka kahibalo. Nagiingon nga bisan pagani ang kasing-kasing gibutangan ganig mata aron gani malamdagan gani pinagi sa maayong balita. Na basahon ta. Oni pagtuon Bindilyo oy, so dungagi pa na imong pagtuon oy. Efeso kapitulo 1 versikulo 13 kama 18, pinagi kaniya kamusab sa pagganuong ninyo sa matud nga pulong sa maayong balita may tungod sa pagluwas kaninyo. Ug sa nagpanuon na kamo kaniya gitimbrihan kamo nga gitimbre mo gisaad nga Espiritu Santo. Mo na mo gawas nga dunay pakigdait diya sa Espiritu Santo dadon sa mga tao nga magwali sa balita sa Espiritu Santo unsay purpose mo ni katuyuan 18 nga magalamdag sa mga mata sa inyong kasing-kasing aron inyong masayran kung unsa ang kalauman diya sa iyang pagtawag kaninyo kung unsa ang mga bahandi sa iyang himayaong panulundon diha sa mga balaan mo na purpose nga ang amo pong programa gitawag mga lingitong lamdag sa kinabuhi kay bisan pa sa Biblia ang kasing-kasing gibutangan og mata para nga malamdagan ang kasing-kasing sa mga tao ni wadi ay karon arita sa ubang punto dili lang ikalain kay sila may nagbutang nini pagka nagwalimig Jeremias nga mawala doon ay sagang po nila ato sang ipabati no o ni ato lang dayong
Ato lang din klarohon nga makaabot kita sa sakto ni ini Bradone ato ipabati kung unsay mga pasikaranan. Okay, ato ibabati na po ang pahayag sa mahitungod sa Jeremias nga ilang gisupak nga dili daw mawala ang pagwalis ngalan ni Jehova. Matag ko din, may buntag, mga tanan ko. Tinood mo nga ang ngalan ni Jehova, dili na ipamalik, dili na ipaya. Pahihog tubagan ako kung tanong 389 ang mas legit. Adjudan? Okay, Adjudan. Siya gisulti diri Adjudan sa mga kasulatan. Sa Isaias, sa Isaias 56, versikulo 4, nato sa 5, Adjudan. Ang atong tumag, marikan tumag sa usaka pangtanong. Kini mo ang giingon ni Jehova may tungod sa mga yunuko na nagabantay sa akong mga adlaw ng ipapahulain nagapili sa mga butang na nagaparuot kanako o nagapadayon sa akong tugon. 5. Ngunito kaniya ihatag ko sa sunod sa akong buhay o sa sunod sa akong mga kuta ang usa ka hundumanan o ang usa ka ngalan na di pa maayo kay sa mga anak ko lalaki sa mga anak ko babae. Ako hatagan sila og usa ka ngalan nga katapusan nga dili pagawagtagon. So, paghatagan og ngalan asahan nga walay katapusan nga dili pagawagtagon. So, kini ngalan nga asahan dili na pwede siya nga mawala o pagawagtagon kay mo pa rin. Ngayon mawalay katapusan. Karon, okay, Bradone, no? Kay kung atong ipataas, kung pananglitan mahutdan ta sa oras, ipadayon nato ni sa sunod nga mga pagtuon. Ibasa sa atong mga higala o kaatbang sa doktrina, ang nakasulat nga ang ngalan kuno ni Jehova dili daw kuno pagawagtangon. Gubikan sa nakasulat sa 50 say 5 nga nag-ingon manggo dinhi. Ngadto kanila ihatag ko sa sulod sa akong balay ug sa sulod sa akong mga kuta ang usa ka handumanan. Ug ang usa ka ngalan nga labi pang maayo kay sa mga anak nga lalaki ug sa mga anak nga babae. Ako nga tagan sila og usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Ang ngalan daw ni Jehova ang gipasabot nini nga dili pagawagtangon. Ato sang susiyon. Kiningingon ngadto kanila ihatag ko sulod sa akong balay ug sa sulod sa akong kuta ang usa ka handumanan. Unsa maning handumanan sumala sa Biblia Brad Ronnie nga ihatag ngadto sa iyang balay ug sa sulod sa kuta ang usa ka handumanan. Unsay buti pasabot nini? Basahon ka lang, Reverend, ang nakasulat sa Biblia sa Proverbio Kapitulo 10, versikulo 7, ang handumanan sa matarong maoy bulahan apan ang ngalan sa dautan madunot. Kung mo, ang gitawag di ay og handumanan mga malamong tigpaminaw sa Biblia sa Proverbio 10:7, ang handumanan sa matarong may bulahan. Kini di ang handumanan bulahan, tagaan ay kabulahanan ang tao niini. Busa hatagan pud og usa ka ngalan nga walay katapusan nga dili pagawagtangon. Matud pa nila kang Jehova daw ni nga ngalan nga dili pagawagtangon. Ang priba niya na kung di na itudlo, mo nang paagi nga no wagtang. Ang ngalan ba nga Jehova dili ba wagtangon? Kay kung dili wagtangon, di padayon ang pagtudlo niya na Brad Macarayo sumala sa Biblia. Dinhi sa nakasulat sa basahon sa atong basahon diri sa nakasulat sa balaang kasulatan sa Henesis sa Jeremias. Okay, dili ba pagawagtangon? Sa Jeremias kapitulo ang atong pagabasahon, kapitulo 31 bersikulo 31 unya ato lang ikama sa bersikulo 34. Anya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat sa kabag-ong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. May tugon na gibuhat ang atong Ginoong Jehova. Unsa may tugon na gibuhat sa atong Ginoong Jehova? Sa bersikulo 34, ug sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa katao, sa sikataw, tagsatag sa katao, sa igsoon sa pag-ingon, ilhon mo si Jehova kay silang tanan nagpakailan na kanako. Bisan diha lang takutob sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, ni tugon si Jehova nga dili na itudlo ang iyang ngalan ngadto sa bisan asa o ngadto sa mga isig katao. Na kung ang ngalan nga Jehova mao pa ni kay ngano bitong ang wali nga Kristo mawala,
Espiritu Santo ang wali, di pod ang Hiyuba, kay ang Hiyuba, giingon man nga, dili na itudlo. Kung di na itudlo, di may paagi sa pagwagtang, timanaan ta, nga si Hiyuba sumala sa Biblia, mora ba na ang ilang kusog, brethren? Hain, mabasa nga si Hiyuba, mao ang ilang kusog, niadtong gisaad nga dili pa pagawagtangon, sumala sa nakasulat. Dinhi basahon ko Reverend ang nakasulat sa Biblia dinhi sa pagpahayag sa Isayas kapitulo 12 bersikulo 2 ang gingon. Aniya karon ang Dios mao ang akong kaluwasan, ako mosalig og dili mahadlok kay Hiyuba bisan si Hiyuba mao ang akong kusog. Sagdiha lang Reverend, si Hiyuba day kusog na. O maoy akong alawiton. Alawiton og siya nahimong kaluwasan ko. O di si Hiyuba mao ang ilang kusog, mga malamong tigpaminaw. Kining kusog nga Hiyuba ila ba ning giwali? Oo, giwali kalakip ang titulo nga pagkabato sumala sa Deuteronomio 32:3-4. Nakaron, tungod kay kini, mao man si Hiyuba mao ilang kusog ang pangutana. Padayon batong kusuga, bradroni sumala sa nakasulat sa Biblia kay kung padayon tong kusog nga mong ilang gimantala si Hiyuba, dili wag tango, di gusto tong ilang gi konklusyonan ang 56 nga dili pagawag tangon ang ngalan niyo ba? Husto to sila. Pero sa nabasa sa Jeremias, di na sila husto. Kaya di naman itudlo na hain pang dugang prueba. Anya nga ang maong kusog dili to magpadayon kay may tugon nga magbago sa kusog ang mga tao. Ang kusog nga atong nabasa si Hiyuba. Isayas kapitulo 40 bersikulo 31, apan kadtong nagahulat kang Hiyuba magabag-o sa ilang kusog, sila manlupad pinagi sa mga pako, ingon sa mga agila, sila manalagan ug dili makatuan, sila manlakaw ug dili mga luya. O kita mo na mga mahal namong tigpaminaw, si Hiyuba mong ilang kusog. Og kusog, ilang giwali tong kusog nga si Hiyuba, pero matod pastag na sa Biblia, apan kadtong nagahulat kang Hiyuba magabag-o sa ilang kusog. Kung magbag-o sa kusog, unya Hiyuba ra gyapon, nabag-o din na. Wala gyud. Oh, di mao na mga mahal mong tigpaminaw, doon na sila mga sitas nga gisuportar, pero dili balido apan tungod kay ang oras miabot naman kung sa among gipanghinaot nga nalamdagan kamo nini sa kamaturan. Ato unya kining ipadan pa ang mga pagsumpay nila para pagsugpo nga ang amo lugang baruganan dili moy mao para makita nato og kinsay dili mao kay sila ra may nagsulti basta gitawag og mini nga Kristo sumala sa mga hitabo sa katapusang panahon sinulat ni Ellen Goldwhite sa pahina 129 basta mini nga Kristo dili daw tukma sa kasulatan di na mister mangkon og Kristo pagka dili matukma daw sa kasulatan atong pagpamatud mo na nay gitawag og mini nga Kristo hangtod diha nga among ikalagad kaninyo ug sa ngalan na lamang sa magtutulo Master Tomas dinhi senior kini nga agad Evangelista Reverend Charlie Eugenio ug sa kalusab sa makaubang evangelista o ministro. Kinusab si Brother Hermogenes Macarayo. Kinusab si Brother Gisrel Macarayo. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Romy Rama Camus. Kinusab ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Danilo Mangalos kanilang hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kinusab si Brother Rene Telebrico. Kinusab si Brother Rene Rama Camus. Kinusab ang inyong igsoon Juan Danilo Mangalos kanilang hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.